Kapin 500 ka mga aplikasyon ang nadawat sa tulo ka mga bangko sa gobyerno nga gustong mo-avail sa Expanded Enhanced Countryside Development kon ECD program sa Kapitolyo. 283 niini ang mga nagnegosyo og poultry og livestock. 200 ang sa mga mag-uuma og mananagat ug kapin sa 30 nagikan sa tourism industry. Mao kini ang taho nga nadawat ni Gobernador Gwen Garcia ato sa tigong karong adlaw, Miyerkules, Pebrero 9, uban ni Provincial Tourism Officer Marty Ibanez ug ang mga opisyal ug representante sa Philippine Veterans Bank, Land Bank of the Philippines, Development Bank of the Philippines ug Department of Tourism. Nga kapartner sa Kapitolyo ubos sa mas gipalapdan nga Enhanced Countryside Development kun ECD. Ang maong mga aplikasyon na dawat ato sa gipahigayon sa Kapitolyo nga tulo ka adlaw nga one-stop shop ug mentoring kalabot sa ECD program nga gisugdan ni adtong Lunes, Pebrero 7 hangtod sa Miyerkules, Pebrero 9. Ang maong one-stop shop nasubay sa programa ni Gobernador Gwen Garcia nga matabangan ang mga industriya ug patigayon nga naapektuhan sa bagyong Odette aron mas sayon alang kanila ang pag-apply sa loans sa tulo ka government banks nga maoy partner sa Kapitolyo sa maong programa. Tinguha sa expanded ECD program nga tabangan ang maong mga industriya aron dali nga makabangon gikan sa kadaot nga dala sa miaging bagyo, pinaagi sa paspas nga processing sa loan applications ug sa mubo kaayo nga interest rate. Usa sa mga aplikante ang magtiayong Romeo ug Chona Villafuerte, tag-iya sa Inco Costan Event Center, usa ka garden resort sa siyudad sa Naga nga naapektuhan sa pandemya ug ning ulahi ang bagyong Odette. Mapasalamaton kay gyud nga gi-launch ni Mia labi na kaming na biktima sa kuan sa kining bagyo nga Odette, maka-recover mi sa mga damages niya. Aside from that, maka-expand sad mi sa among negosyo. Wa gimi mag-usik og panahon, amo gyud gi-comply da yung mga papilis. Gawas sa interview, mentoring ug pagdawat og aplikasyon, ang one-stop shop nagpahigayon usab og counseling sa mga aplikante aron dili sila maglisod og bayad sa ilang utang. In the spirit of enhanced countryside development, which was devised by our dear Governor Gwen Garcia, spirit ana nga magtinabangay kami pod as among expertise sa finance industry among yung ihatag, no? By teaching them how to borrow sustainably. Sheila Gravinas, Balita sa Sugbo.